Sa mga kaigsunan, alas 12:58 na, hapit na alauna. Niya, adunay paltihon sa linatin na kanayon. OBNM Sunto Beltris Crugati in nomine sumin milyo yurom. Duha tulo negatigom sa kungalan ang Diyos na stilawala. Sa ito pa, ako mo sa studio, na di Diyos ni Brady Wadi. Iskutan siya usa duha tulo. So day usa na ang Diyos kay God is everywhere man. Nasa Jeremias 23:24, Jeremias 23:24, sa Easy to Read Version Bible, God is everywhere. Niya sa kining nganong naman siya sa tanan, gumikan kay ang Diyos nga wala sa tanan, dili sa Diyos nga tinuod. So muna nga kita, atong nauna ang Diyos niyo, murarak tao, luoy kayo, mamatay ra, patyo na ang Diyos, na sa tanan dapit, absolute invisible, dili magita. Dili ni mo mahikap kay immaterial being yun. O bitang mingo sa mahikap magita, ang Diyos naglakaw. So wa pa magpagkatao, magkalakaw na yung Diyos, di makalakaw eh. Espiritu man, niya matugkadan ni mo, di sa rin mo matugkad. Mayabag ang tao mingon matugkad niya. Himong katawan na bitang uban nga mingon nga makita ila sa Ginoo. Si Ata bra di na tinuod. Kung makita ang Diyos, adili sa Ginoo kay makita man. Muna di man eh. Juan 1:45 nga 21 ang ebanghelyo karon. Karon nga kapistahan ni San Bartolome, Apostol, San Nathaniel, sumala sa tradisyon mao ra si Bartolomeo. Ang matag-usa kanato dili man taangay nga takos apan sa mga Nathaniel hugot ang iyang pagtuo, pagsalig sa Ginoo og hinungdan. Siya misunod og mialagad mga kaigsunan. So, mga birthday po sa mga sumaran ron nga 24 August, mga birthday celebrant, ang kaigsunan, murag natukma nga mura mo ni San Bartolome nga sa ka nato ka hugot og pagtuo mga kaigsunan. So kaning hugot ng pagtuon presente ni kay nangingon mo sa ebanghelyo sa Marcos 11:22-24. Sa gumikan si mong pagtuo, hugot gayo, mabalhin ang bukid nga to sa dagat. Sa gumikas yung pagtuo. So nagtuo ta nga kita nga insakto ning atong gibuhat. Atong gintuhuan nga kining pagtulunana sa Simbahang Katoliko Romano, nagmembro ta sa Roman Catholic Church, mo ni matuod nga simbahan, mga kaigsunan. Mo ni matuod nga simbahan. Kay, kuan man, kining iyang manis Ginoo, mga brothers and sisters. Kapistahan ni San Bartolome Apostol, si Nathaniel, sumala sa tradisyon, maora si San Bartolome. Maning tiks ni Brother Jibhor. So, na may is ni tiks mo ng is. You are qualified for the qualified ng sisi magduhan ko itong binayad ng libo kapin o magsugod murag 790 1245 o 1340 na. Sa ito pa mag 2 years na nanay ID na sa ISIS wala puno na ito ni mga kaigsunan. So, nindot sa ningwa. Ang pag-ibig, bago pa ito ng membro mga kaigsunan. So, ano yung sasabay? Brady, missionary man. Brady Pil, sa Cathedral Chapter, God is always alive. Cebu City. So, brahin ito mga kaigsunan, atong pagtagad ang kining mga nakapost sa social media atong komentaryuhan sa angay na atong komentaryuhan o labi na ang kadtong kuan mga ebanghelyo karong ebanghelyo nga gikuan ni Brother Jibol nga kuan mga kaigsunan nga
nga moalagad kita atong panigingnan ang si San Bartolome nga maora si Nathaniel. Sinang ka nga pagsunod sa mga balaan mga santos nga di na basta-basta sila kay kung imong tanahon nga ilang mga mapagpaubos, isod sundon. Ang mga simple para nako uban with respect rin nagbangi ining isikakuan isyo sa gaday literal. Murag way Ginoo ang uban. Oh, murag gihimong negosyo ang Catholic Independence. Ano man, wala isig laban ay. Mura na politiko ba? Kwarta mo ituyo. So may kwartahan mga lagar, may kwarta na. Unsa man, tungkol sa garbo lagi. Sakto to ingon ni Padre Darwin nga ang garbo makabuta na. Kamu Senyor Cayetano Gilbolinggo mo na. Sorry, ang garbo makabuta. O lagi, ikaw Padre Darwin sad. Na nangahas ka ning bradsok nga wala dawatan na bradsok ang gaday literal. Kadugay na nang isiwa. Dili makapari. Dili pa kasi ibe Padre Darwin gitgano. Katoy pasula ang taga Mindanao. Nganong imo magidumbol ang taga Cebu nanuan nga mga sibe noan nga ilaban makasaga Mindanao nga Davao nagkatawa na sila taga Butuan. Ano man nadala ka nila ipabasa ka sa papel nga way klaro ng papila. Kung saman taon ng basa-basa ka, sumala, imo barugana no, tulo ko buok. Ang barugana ni Reverend Padre Darwin Gitgano, laro kayo. Ang una, gibasa niya siyang social media, FB. Ang Diyos nung persona namatay literal. Divine persona literal. Kaya nakabasa siya. Wa sa kibaw, gi-magic to, kaysa kanang resolution 0097 nga gipirmahan ni Anthony Cardinal Vidal, buhi pa siya itong pirmahan, abtik pa, 1997 ko. Walay nakasulat, divine person dahil literal statement pa. Amo mga bulanon, kanang Mindanao, ang inyo man ang sabton nga nain divine person. Kay sabton, pasabot, way mabasa. Anong ino ba ipasabot pa man? Muna klaro ha. Ang divine person, dahil literal, wagin masulat sa pirmahan ni Anthony Cardinal Vidal sa 1997. Wa pa na. Nya pag 2023, gibasa ni Padre Darwin Gitgano. Divine person dahil literal man. Yan ang ugat mayo. Utrobos Padre Greg Bindes ingon nga. Siya divine person. Nya sukul dagan po rin pareha po. Mutago. Mora niya yung gitabi pero may isang suwat ni Bansok ang page 70 katinawan dos. Mora mo nakita na. Balik-balik. Wa mo magtanaw siyang pagkapari sad. Wa mo sipiat. Way perfecto Padre Greg Bindes. Ang imong katungdanan ay perfecto, imong personal. Magkumpisal mga ikas para. Siga pare, sa mo ba masayop ka, makasala ka. O, sa may kumpisal, masalang mortal mo na. O di ka mga kumpisal, santos ka. Padre Greg Bindes. Muna iti man eh. Siyaro, kuhan, dugay servisyo, di mo makasala. Mura mong living saint, anoan. Munang kalakiha. Munang ining puntuha mga kigsunan nga kining isyu ka paghuman divine personal literal Padre Darwin Gitgano ni wali po siya sa mga debate nakita sa social media ang pagkatao ni Kristo na matay pagkatao o gibirahan siya sa isli nga nagkusumpaki ang imong statement Padre Darwin nga niingon ka ang pagkatao na matay ni Kristo. John 1:14. Karon ang kuan diri sa bag-o last God died literal. God died is to be understood literal, not figurative. Nya basa ka papel nya igi official teaching kuno official teaching ni Palma. Dili din sa simbahan Katoliko Romano. Padre Darwin Gitgano. Pero ha, si Arsobispo Palma mo itagiya sa simbahan. Dili, si Jesus Christ mo itagiya. Tara, kasi may founder, dili man obispo. Unang klarohon ito na ikuha na kay naratol ito magkabasa Padre Darwin Gitgano. Naratol ka Padre Darwin. Naratol ka kay imo, kukupya lahat mo na magkupya kamao kamadala sa
topic. Mura na uguan ba? Panahon ta niya. Panahon ta niya mga kaigsunan. Kining that church founded by God-man Jesus Christ, DPD. The foundation of the Church of Christ. By Church by Christ. Wa mingon rin nga, the bishop, the pope, was founded. The church was founded by Pope, Bishop, Priest, God-man Jesus Christ. Si Kristo may tagiyay niya, siya may katukod. Una nga, masultiyo na ubang sibde, murag yung tagiya sa simbahan. Official teaching, gi-counsel na para darawin git ano, kanang gaday literal, nagtigom na yung mga obispo na. Mas karon man ito nga 2023 ang gaday literal. Kung sa mga official teaching ni, nasa dugma. So may official teaching, valid teaching, that is dugma. Dugma is a valid teaching of the church. Official teaching. Asa man sa dugma ang gaday literal. Official man niya. Isa may deklarar na day. Tanan ang individual nga bishop. Atong respertahan ng arsobispo, obispo. Kailangan na Ginoo. Tingali, wa gyud mo mention ang arsobispo ana naalang sa papel. Duda na ko nga igo rin ni pirma ang arsobispo way naglangas ba. Gitunol ang papel dito nga naay nakatatak dito ang gaday is to be understood literally. Mao na diha. Ya, labi na pare mo tudlos ito. Ang sekretary mo dawat pirma. Unya mas nindot yun ang video yun kay dako ning ligong ebidensya ato ang patukaron ron naman dito sa kong silpong ilay pa na nga si Arsobispo Palma tubangan ni si Bradjikyo may video na tsungtsuwa dito tsungtsuwa gingnan na ba ning para Darwin nga most tukative kitong video lang ako wala ito maklaro sa kuan most tukative yang pemihuan ko no kumao siya ni bugal-bugal para Darwin gito ano unya karon kining na takdan nga naguyod ang iyang pagkapare yun sa mga kuan kining isiwa yun imong pagka-exorcise dili gina epektibo madugay karon kining kuan si Branso Fernandez Adam Tami Kaburnay tubangan ni Arsobispo Palma nga nitabi yun nga tawhanon ang human nature may namatay ni Kristo klaro kay video itandi imong papel mong gibasa nga ikaw may gabasa-basa sa para maklaro, 2-3 ka saksi. Naman na sa Mateo 18:17, Juan 8:17, 2 Corinto 13:1 na 2-3 nagakuan uyon tinuod imong isulti niya. Ikaw mo usa sa live ya. Iming wal tinuod natural ikaw gyud katabi. Ang supako nimong gitabi nimo. Kumita na ang atong usa sa branches philosophy, Reverend Padre Darwin Gitano ang psychology. Ya logic po yun. Francis ano filosofiya. Melvin Otida, God is always alive, Brother Weddy. Melvin Otida ug si Dario Inobio is watching. Rian Puentes. Mga God is always alive ni. God kanatay. Sumara nga ang punto mga kigsunan nga kining puntuhan nga ang atog yung tanan wa tay bias o open-minded ba. Ako dili kay mo one-sided ka. Atong tanan may mental picture out ato nga sa mga insakto ini. Nangutana og ni Monsignor CG nga kini sa Branso Fernandez sayop niya yung baruganan Monsignor nga wa sa madawat sa gaday literal. Kung sa tubag niya wa man na masayop si Branso Fernandez ang gigamit ni Branso pang debate lang na. Sinang kana. Munang dili mag-abot kay kuan man pangwali ra mo o pangsangyaw ra mo bani pang debate lahi man na mas mo Rafael Tubogod ang pangutana tubagong mo explain niya dili na tubag sa pangutana simple questions tubagong mo pretenta asa wala ko maginhanglan ana kung i-explainan ko nimo ayaw walihi ang magwali mo niti manay ayaw walihi ang magwali. Wali hapon magwali sa ko. Gudawat ka ko si mong giwali. Florian Hilot is watching.
may makikdebate siya nako, niya live ni sa kuan, pero mas may naitima Florian Hilot. Hilot, massage. Kanang baruganan nga, murag, duha kas gaday literal, murag mo, maagda mo ba? Kay, malingla mo sa uban nga, simple gaday literal, kay na dokumento, si BCP niya, yung mga una ba? Kuan mo ni, dito mo ni. Atong hataga higayon ng atong panguna. Mura ni Paras Pilipinas ba? Nga siya rin gaday literal Dios Negros. Naginusara. Maestro ni siya. Hatra kayo. Niya, kuan kayo, kanina makatawa ta ba? Mura bida kuan. Hatra kayo ang kuan, pero kausahaw na di. Unya, ang punto diya nga, kanang diskarte sa simple gaday literal nga mo endorse og dokumento ngadto sa CBCP. Nya di pa nang blitz sa mga obispo nagtigom dai. Naday schedule sa mga obispo itong panahon na. Pag kuha sa dokumento nga niagim to sa sekretary nga pare. O balita ba para way bias Brad Paras Pilipinas kinang nay video o bitaw nga kog video adunay formal statement sa mga obispo kining gaday literal official doctrine o pa na matubag. Nya nay media nga nagvideo sa dito para dili one-sided, dili bias. Kaya na may usa ka habig. God is always alive, God kanatay. Ano man ang anong dilim na padasang dokumento dito. So man usa sa punto nga para namay Panginoon mga na di ni pang politiko ka mga kaigsunan. Para nako ang politiko ba duwa ra ba siyawa. Dili iya siyawa, duwa siyawa. Duwa. Kahit gumikan sa bande kwarta matud pa ni San Pablo sa 1 Timoteo 6:10 nga ang paggugma sa salapi mo'y tinubdan sa tanang dautan. Daghang broad kay na paggugma sa salapi. Makiksulat. Dalang-dalang. Pero wa magpasabot nga iya siyawa tanang politics. Kay gobyerno gitukod mas Ginoo Roma 13:1. Ang naa sa kagamanan mo ubang nga pipila ka mga trabahante nagduwa siyawa. Makiksulat. Sama ito mga kuangot, mga benefits ato mga sap sa una. Ito nga nakatilaw sa gamay o tagaim sa kusag ni. Una makaingon ko nga duwa na siya wa. Kay ang suod may hatagan mo na meaning sa sap suod ang pilion. Di sibulo dili suod way dawat. Yadto naman tagsagod ka pasapasa ra sa ulay ayaw na nga mga kidsuna. Una nga kuan isip kuan mo ta o kuan sa ta tawag das kagaman gobyerno moro ko nagihapon nga ay mga pulis nga tinarong na siya ay pulis nga wa magtinaron nag-unay ra sa ano man ni apil mas wa magtinaron ubang pulis so ipikal sa mga pulis nga naa sa kagamanan mga kigsunan so ingon ana ra mga kigsunan nga ang kuan kinahanglan mo kuan sila karon panahon na ibalik na sa nang nga gidili nga gamit sa mga batanon kausad sa Panginoon na bisyo o wa may nagbisyo nga abutan mga kaigsunan walay nagbisyo nga abutan muna nga usa sa punto mga kaigsunan nga atong mamalandungan nga kung nagalagad mga tas Ginoo kay Kapistano St. Bartolome ron kinahanglan nga atong paninginan sila nga santos nya kita si Iglales away personal attack uban pa sa may Panginoon na nya apil pang pare pamutmut tumutuma uban pa dili mayo mga kigsunan manang nalimtan nila ang humility so ang pagpaubos humility is the way of salvation. Muna iti man eh. Asa naman pagpaubos na. O kang kuno na lang nga, morning statement, God died, is always alive. O kanang kuan ba, divine person is always, sika na divine person is always alive, died in his human nature. Monsignor Cayetano Gilbolinggo na. Archbispo Palma, human nature. Natukma diri sa kuan ni Bishop Moro, nga only human natures died. So, klaro kayo, mga kigsunan, ang payag ni
Bishop Moro mga kaigsunan. Niya, obispo ko nigod. Niya, si Bishop Dr. Rodrigo, tinaw klaro kayo ang ining fundamental sa katulig dugma nga pagkatao kayo namatay yun. Ilubong siya, sakit siya, namatay siya, sumala siyang lawas. Kaklaro, ana, atong basahon rin sa fundamental sa katulig dugma mga kaigsunan. Ingon dire sa dugma, the hypostatic union was never interrupted. The Apostles' Creed asserts, tanawa klaro kaya? The Son of God that He suffered, was crucified, died, was buried, according to the body. Sumala siyang lawas. Kaklaro, ana, natukma ang ipayag ni Dr. Rodrigo nga ang naapos sa Catechism of the Catholic Church. Perti padadaryon git kanang unsaon man imo, wa gikay nasitar nga gikan sa Catechism of the Catholic Church, gikan sa balaang kasulatan pulong sa Dios ug sa fundamentals of the Catholic dogma ug Our Catholic Faith Manual of Religion. Perting ni dito kas papel gihatag ni Father Franz Villegas nga wa mo gamita imo psychology. Reverend padadaryon git kano, gumikan kay classmate mo mong duha. Oh. Muna nga may ikob ba? Natural man kay may gugod mo. Pare. Pero aritas doktrina, di na ito isa kapesyo ang pagturunan. Tulol man kabaruganan ni Father Darwin Itano, divine person died literal, God died literal, o pagkatao mo'y namataw ni Jesus Christ. Singgit pa ni Mokmayo. Sa to, makaka ito, kung yusbon buntin mo, mag-usap-usap yung barugana mo. Basig ikaupat, unsa ka Father Darwin Itano. Christ's death was a real death in that it put an end to his earthly human existence. 6 to 7 sa Catechism of the Catholic Church. So, human existence. Jojo Labaho, Gutierrez, God is always alive, pero nganong doon na may inahan ang Diyos nga dili man mamatay. Ang adunay inahan, ang kuan naman, sikan na divine person naman, ang first divine person, wa man itong magpagkatao. So, wa inahan. Ang third divine person, Holy Spirit, wa sa magpagkatao, wa inahan. Muna nga, ang kuan, simbahan ni pahayag nga ang sikan divine person, the Blessed Trinity, mo'y nagpagkatao. Mo'y nagpagkatao. Matod pa ni sa Catechism of the Catholic Church, diri sa 464, Jesus Christ, both human and divine, true God and true man. O mo ko nagisulti ni kuan ni mo ko nagisulti ni kuan mga kaigsunan ni Bishop Bacane. Klaro kayo. Tara video. Ana siya gisakyan nilang uban. Second person died, but in his human nature. Pero in his human nature, the second person of the Blessed Trinity, who is true God, died in his humanity, in his human nature. Pero klaro ibig siya Bacane, inyo baging lubugo na nga, pagkatao, ingon nung tas Bishop Bacane, ang tama God died literal. Kaya yan ang tama. Wa sa magsulti, anak. Si Bishop Bacane, wa mag-istorya, wa manudlo sa tubangan ni Father Franz Villegas, Father Abi, niya itong panahon na. Nag-post mo na ko na. Nga ang namatay, sikan divine person, it died in his human nature. Kaya di iba sa di mamatay ang divine person. Kaya eternal ko na. Sa iyang pagkatao, klaro kayo. Wa masulti si Bishop Bacane. Kanang kitabi ni Father Darwin Gitgano, God died, literal, is to attributed. Kuan ba kanang, it is understood, literal, not figurative. Is to be understood literally, ang garay. Sa ato pa day, ang ibig sabihin mga kapatid, walang sinabi si Bishop Bacane na yung sinabi ni Father Darwin Gitgano, tama iyon, wala. Walang sinabi si Bishop Bacane. Pero si Bishop Bacane, magaling mag-explain. Ang preferred subject, ultimate subject, ang divine person. Yan ang kuan sa 466 sa
Catechism of the Catholic Church. Pero hindi ibig sabihin, ang divine person namatay, ningo siya, divine person died, but, may but, in his human nature. Perting laruha mga kaigsunan. Malinaw talaga, malinaw mga kapatid. Ang sinasabi ni Bishop Pacane, obispo yun. So walang nagawa ang dalawang pari sa harap ni Bishop Pacane. Si Father Franz o si Father Abi. Tingnan mo mga video ni Father Abi kung mag-explain tungkol sa Gadayad issue. Walang inhuman nature. Parang Gadayad literal talaga. Parang Gadayad period siya. So, hindi kagaya ni Bishop Pacane nga ang pagkatao. Ang pagkatao, human nature talaga ang namatay, sinabi niya. Namakag si Bishop Pacane, perting klaruha, muna nga, Flor Hilot, murag, gamay ng panahon, mga kuhan, schedule lang mulay po ko, sunod, kadali po ko, mulay po sunod kadali sa sesyonan, murag, maputol man kiksunan. So, tinaw, klaro kayo, nga ang gigamit ni Bishop Pacane, nani sa Fundamentals of the Catholic Dogma, page 144. Ato pasahon ang Fundamentals of the Catholic Dogma, tukma og tinaw kayo, mga kiksunan, nga ningon dire 144, okay. It is a divine logos who suffered in the flesh, was crucified, died, and rose again. So makabasa sa died dire, mao na karuha, who suffered kinsa ang divine logos in the flesh. Sa lawas kay kung wala pa flesh, wala pa lawas, so pag-suffered niya, parting laruha na mga kingsunan niya. Okay. Unya, muna mga kigsunan nga usa sa punto nga atong kukunan nga ang kuan kining ang punto ini nga masulbad kanang gadal literal lison na bakwi na nakahinayak man nga simple gadal literal nakahinayak man na may garbo ang tao na mogamit ang sa mga paagi nga mapabor gyud pero tungod sa kadaghan Katoliko dili na kupta nimo kay naamtay kagawasan sumagon mga obispo mga ang sa tupapa mismo ganiwani ka agda ng mga Katoliko nga 90% dili manimba unsa ka 90% kadaghan di manimba 10% manimba matag parokyaw isurbe na pertinagan ng Katoliko nga di manimba nya ugso nimo na nga namtay kagawasan. So dili unta Iglesia ni Cristo, dili unta PBM mga kulto musunod-sunod naman na. So kamo din taga Bohol, may nagiri uban nga dili mi musunod padala ning Gadayad literal rebra. So nana taga Bohol po. So muna nga Oscar Estorosa so alang salada murag gadi suloy sa live man abot na uban na po nagpray parang sekretor na uban kung gigaungan po ng uban po nga magsasangyaw muna liso dia mga kaigsunan. Murag kuan ba? Ato ni basahon kadali mga kaigsunan ang kuan. Rian Puentes. Kana mao ang sakto pero di Japon mapareha sa atong inahan nga sa naay 23 ka Chronicles si Cristo naglalis nila si Jolabog si Rian Puentes. So muna nga may pagbiyoda ni kuan kining sa ni George Torrepel ni kining Dikyo Melky Gilig og Namral Obrar Jubilon Pastorel og si kuan Mako Mangyaw Mario Agbo og uban pa daw sa mga sibling George Borda og kuan kining Septopelo Prado, Jaime Carmelitas Gadi sulit sa live sa mga kigsunan. Ito ka na John Purcal na banat ang mahigot. Matod pa ni
itong Jupre Intira dito ni bio siya o kining Milvin Matas organized Crispin Tampos Pritundag. So daghang mga gadi sulo sa live aking sunan muna nga di ni yung gamay na Cebu kitabangan no ang Cebu si Cebu napay ito Cebu kontra gaday literal dili kontra sa away sa mga isyo ba na Bohol, Negros, Mindanao, Manila gamay ra kayo o anamay Melchor Manlilipos Manila. So ang ubang mga kuwan pero diri sa Jojo Abrea sa General Santos to recognize. So muna mga kiksuna tinaw klaro kayong ipahayag ni kining kuan Anthony Canillas kanang mga lipat-lipat nilang mga kuan nga wa kuno ta ka kuan na pagibasa ng mga kuan ilahan ng view pananaw na nila ato respetaran po pero ang kamaturan nagpabili na siya nga ang Diyos buhi kanunay ang pagkatao ni Kristo matay klaro og tinawag isulti ni Bishop Pakani Bishop Moro Bishop Dr. Rodrigo nga Katekisim of the Catholic Church libro sa magisterium uban pa mga kigsunan Our Catholic Faith Manual of Religion pwede gahanay plus pulong sa Diyos ba labaw pa sa magisterium ang Katekisim of the Catholic Church nagingon number 86 sa CCC ang Word of God superior pas magisterium so muna itiman na yung mga kigsunan so kamo dia sinusaon niyo ko nga Biblia di mo kabasa ang Diyos sa matay ang Diyos sa banaw zero mo na yang magkiksudawan po ni Bulanon, Raymond, samot, katikuka na siya. Yara ng personal hagpat-hagpat niya. Nga, haom ba? Sa desig nabasa niya tao. Para ma-divine person dahil literal masakto. Gabi, ira ko rin mo tanan, nakadaunan nito siya katubag yun. Orang Ilpidyo ba? Nadugay si Ilpidyo. Kanina, niuyo na siya ng pag-human nature may namatay. Usok pa ko no. Usahay mo, balik na siya nga, ang Diyos sa matay. Mura magagsipon ni Brother Elpidio. Yes, bukid nun. Si Ibdi. Niya, sulod mo gawas. Mura magagsipon niya. Ningon po ka nga ang human divine na matay. Unsa ka? Pastil lang. Irihisa ng mga formaha. Manudlo mga kingsunan. So muna nga, anyong pangununa, anyong pangutana nga, stalwart style nga. Isa naman Diyos ang dili. Umingon ang Diyos, daog na. Naday nga, naday. Ikaw sa lingon nga. Lingon, imong ipungan na sakto ng gaday literal. Waman mingon. Di ba yung personal literal? Mingon. Diyos, ang dilis kiso, Diyos mo na. Pero wak, magpasabot pa yung Diyos. Namatay din. Nagminsan mo yung mga mutawa. Kana, nansinsan mong tanaha sa iyo. Kaya ang tinuod ng Kristiyanos, mudawat sa duha ka kaniya. Diyos ugtang matod pa na Bishop Moro. Sa Our Catholic Faith Manual of Religion. So, manang sasapon to itong malandungan mga kigsunan nga usa sa kuan nga kini sila si itong mga kigsunan nga kuan sa si Jeffrey Amabaw, si Salvador, si kuan Wilson Tipait, bigo ni Juby Sili, Mario Lucerna. Kanunay po sila kuan po ni-appeal po din mga tinubagay social media, huway labot personal kay issue por issue man. Lisod yun ukanon mo ang Diyos nga buhi. Sila patay, nangita lang Biblia nga patay lang Diyos. Nangita sila yun, nangita referensya. Nga kitong gamit salwat nga libro ni Pope Benedict XVI. Wa na itarong magbasa. Kay itong gaday, gadet, almost, literally almost kaniwa pa almost man, hapit lang. So muna nga, i-explain ni conclusion sila. Muna nga, lipat-lipat style po. So muna so may makuha ang kalawasa na grasya, merito, sa nagsangyaw ito sa kalibutan nga mamakak man. Siya, amahan sa tanang bakakin sa man. Juan 8:44. Basig apo mo siya sa amahan sa nabakak. Dili anak lang. Mga anak sa yawa. O, dili mo anak sa yawa. Mga apo lang sa yawa. O, muna yung usasapon to. So, muna nga Gregory Limpang utang recognize si Juan. Si kinang mga kauban ito na. Sa God is always alive. God cannot die. Si Napisa Paking manis Brad Paking kay na gaday ni sa karon Christ death on the cross sakto na sakto na gamiton mga termino po unya so mura na mga kigsunan tong ikapambit ron kay na media ng kapin ni advance sa pagpambit ni hatag higayon kita tong mga phone Birnes 3 to 4 live sa DYR
sa island ni Pembrito mga kigsunan. Ato organize si Juan, si Arthur Diaz Gawas, si Jerry Chica, o si Christian de la Piña ni Bioto. Oh, silingan ng Victor Balagsag na ito, organize siya sa Robuyok. Sa ni kasigbi nga driver po. Christian de la Piña nagtuon po ni Batano ni. Sa Kamalabiyok Cebu. O sinulan Kamalirong, Jerry Chica, o si GC, Kamalirong, Merben de Silio. So ato sang i-mention nga sila, kasi biyo po ni sila sa kuan po mga kigsunan sa espirituhanong buhat. Importante na yung mga kigsunan nga pambit ato, kailangan na sa 1 Timoteo 4, 13-16, pambit ang pulong sa Diyos, ngadto sa mga tao, maluwas ang iwalihan, samtang nagluwas, maluwas ang dakong limalas ang nagwaliwa maluwas. Ano man, nagtudlo maganayin literal, ibang person dahil literal, pero hindi malasan ano nga, ayang iwalay Diyos patay. Once nga iwalay mong Diyos patay, kanang Diyos sa dili na tinuod. Piki na yung Diyos mga ganay literal. Ano man, namatay ko na. Niya kay pare nang nitabi, mulaban na mo. Pastila nun. Ni samot ka 90% ignorante ang Katoliko. Kung mulaban mo no, pare katabi ng Diyos sa matay. Kinsa may mulaban taon na namin. Way lami, di ka madasig kung magsimba ka Diyos sa matay. Wa na igaw mo yung Diyos, kaya namatay ko na. 1 Tesalonica 1:9, living and true God. Buhi nga matuod nga Dios. Klaro ana. Katekismo of the Catholic Church number 47. The Roman Catholic Church teaches there is only one true God. Fundamentals of the Catholic dogma, the one God in ontological sense is a true God. True God. Page 33 sa dogma. So saan ka matuod nga Dios? Wa ko mag-iskot maapilo ng Trinity. First divine person, third divine person, kaya wa man yung magpagkatao. Only the second divine person became man. Mo si Jesus Christ. Nagpagkatao. Kaya the divine person with divine nature from all eternity. So pagpalansang bagwali niya nga, di siya makita. In order to, makita siya, in order to die, he assumed in human nature. Sakto itong ipahayag ni Bishop Moro, Catechism Council of Trent, to suffer and die are incidental to the human natures only. Niya plus Bishop Bacani, Catechism of the Catholic Church, plus ang dogma sa Biblia pa, zero yun ang mga ganay literal. Pero ting lisuran na pag-counter, nga nung kapabarog ng mga, di mo kasugako na na, niya, itumuan, wala encounter, birada nila, sa Sip de Cebu, ingno nila nga, si Bransog nanudlo o figurative. Mauro na, padaglig minis, mauro ninyo, buwan, padarin, kuhaan ko daw ka ng figurative, ganay, imora ng imagination, Reverend Father Darwin Nitiano, na kuhaan, wag ka katubag sa pangutana, basis libros katoliko, ang standard books of the Roman Catholic Church, imong itubag papel manawan, kanang libro, kumao baka madala na, di ba tidor makaka, kung di ba tidor ka, tubagon mo mga libro, bersikulo Biblia, may ka mo gamit yung bersikulo, presente imong katbang, ari dire, ganay isyo, tubaga, hantod karon murag apitan sa kabuhan ano matubag ningali. Tutulog si mana ba? With your respect ba? Migom nga punta. Mahimuot lang ko si mong gisulti ni ngadto ni Chung Chua. Naningon ka most talkative si Chung Chua. Yeah. Ingon mo si Chung Chua, most liar pag kuno ka. Saan na nimo? Mo ni sila si Jimmy Lagapa. So, muna si Binig Lukutan, recognize mo rin mga God is always alive. So, muna rin mga kingsunan, balik ito mo po niya, tapos din sa mubo nga pagkampo mga kingsunan, kay heart prayer is a short prayer. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Salamat ito sa gayon ni mong yatag, igaw na ito rin mga orasa, way kulen mo talagman. Kininta na mong ipangay pinagisangalan ni Kristo, uban sa panabang ni Santa Maria o ni San Roque, o sa tanang anghelo, mga santo sa langit. Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit, God bless to everyone.